masyalo, agay laing kabwakag yo. Yung para nang ikay ang gusto. Agi! Masyado alam mo matakan, pinmantakaw. Agi! Dugaruga mo ah. Ang gapoy ito oh. Manila, Layla. Oras. Lay Maril. Agi. Atilak ko may paltugkod abong. Antakla. Grabe ka balaga TV dalas eh. Mayaman niya amoy akanabong. Jackpot, jackpot. Itang kalabat, ang kung gagalaw. Tagay mo limam. Agi perdona. Dugdug mo. Ang sakitad mata. Kung nadugdug boss. Tasay kwan yun aga kung gagalaw. Titirisan mo ka mo. Hindi boss, sorry. Sorry. Labay mo paltugan ta ka. Paltugan mo ta. Singa piki amutay paltog mo. Labay mo amon sali ang kudsi ka. Ibagam labat. Hindi boss, alag. Agkamot lang nagalagalaw. Adyatay cellphone mo. Cellphone ko. Kailan sinong tawag ka pulis? Lang ko magano. Yan eh. Ang tuwi las eh. Abutag su screen. Naurala ka pulis las eh. Ikulong da. Agalugyak na eh. Nulabay mo. Pawil ka ng buwas. Tay paayos ko ni. Anday kwartam lalaingan. Sorry boss. Tanggapay kwartak, takadoyak natan. Andatay wali mo si Ren. Tanggapay kwartak, manuali tak. Antay garga kay. Picture aso me. Bao kitim. Antay babayar mo sa abong ay. Tami aya malabat at kinang kuya. Gata iban mayamangal mo kwarta ng kuyam lalaingan. Naibanta ka. Paldo tandwa. 50-50. Ayos, walalay kwartak. Ay, atirisela si. Tasyak sumatakaw may paldo ka ni. Ay, yung tana talaga ibilay. Bao kitim. Nga pulay libre natan. Swerte yung tanan nakaraklabat natan. Takaw ang kulawari may TV at pawayay. Agaylay kabalag tumod. Ako naawit abuk-bukur ko. Gi. Nitang lari pulisa mo. Pagka mangidadalam tapawilan ta ka. Good luck at tumbok kabungalaan mo.